mag-date sa Valentine's. So, Uy, Ripes! Unsa man to? Si Loverboy to, boss. Ang uyab sa imong gijerjer gabi eh. Loverboy, di nakalaba to! Wipe for river! Paliputin ninyo! visit ka agad! Tungod di mo ako kadirdir gabi! Agoy! Kapula ba yun ka? Asa mo ka ba yung? Valentino! Tawagan! Di lagi ka ka-celebrate og Valentine's karon. Nakapula pa juga. Patyon ka namo. Ripes, alsa ka! Kawakan, porket wakay kadet karong Valentine's, mandamay ka! Tino, tanan walay kadate karong Valentine's among pangatyon. Paminaw mo. Tanan walay uyab. Pakitaan niyo bisag asa atong pangatyon. Yes, boss. Ay, Valentine's na. Papakita yung nga uyab ani. Ito pare, ang taning nga niya, nag-snack ng bro, na-snack ng taning. Inom lang taning Kuan? Ngita pa ko gakuan eh. Ay, pati mong uyab di. Bisnak lang to. Boss, narang mga uyab, boss. Ito may problema na mo, Brad. Ito uyab bula. Na, boss. Ikaw. Wala. Ikaw uyab bula. Wala, boss. Oro magyapon, patyon talaga. Magbuwag ra magyapon mo. Ay, boss. Yawa. Ang tuo, matingaligway anting-anting. Nadili iting ng puliraw. Ipes, hindi ka madut nagbala ha. Ay tayo sa Bakaw, Granada. Labir boy! Humana tayo mong uyab niya akong gabi eh! Ako na tong gijirjer! Bagan, buisit ka, Valentine's na ra ba? Imo paging gijerjer at nguyab. Ato ning tapuson karon. Labir boy! Happy Valentine's! Buisit ka, di gid ka madutlag pa sila. Bunal ram ni katapat si mo ha. Lover boy, sunod, amping imong uyab, bantay-bantay agad, basin sa lain na po pagpajirjir. Okay guys, bali humana ang amo ang vlog karon no, ang patyon ang mga walay kadit karong Valentine's. Patyon. Oto guys, ipangpatay na bali humana para updated mo sa amo ang mga video guys dire sa Tans Production. Bali follow lang mo ri guys sa Tans Production page ug sa Sugilanon ni Tans na Facebook page ug subscribe sa mo sa ako ang YouTube sa Tans Production Mindanao by Nurse. Mao ni sila ang mga aktor karon diri guys sa Butuan. Dahil yung butuan actors guys, support tayo! Tans Production! Mabuhay ang Tans Production! Mabuhay ang Butuan Actors!